Okay, mga igsuon, mutuo ba mo anang gipanudlo sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo nga kana kunong pagtulunan nga Dios si Kristo nagsugod na niadto lang nga 325 AD sa Konsilyo sa Nicea? Tuo mo ana? Dili gyud mo angay mutuo ana kay sa Konsilyo sa Nicea igo rang gipaklaro, gi-affirm, gipamatud-an pag-ayo nga dili gyud ma lalis nga Dios ang atong Ginoong si Kristo kay kadtugong Konsilyo sa Nicea, nagdebate man gud to ang duha ka hutong pagtuo nga gatuo si Kristo nga Dios og kadtong pari nga si Arius nga wala mutuo nga Dios si Kristo. Sa ato pa ni rebelde siya mo nang gidebatihan ato nga council og ang desisyon sa Council of Nicaea, pildi si Arius, daog yun ang pagtuo nga si Kristo Dios. Unya ang mga Iglesia ni Kristo nato, mga igsoon, moingon sila nga dili na, no? Di mo nang moingon sila nga didto sa Council of Nicaea nagsugod ng pagtulunan nga Dios si Kristo. Pero dili na. Daan na nga gitudlo sa mga Kristiyanos bisan sa Biblia nga Dios si Kristo. Di lang sila motuo. Mao na nga kadtong Council of Nicaea kay pildi man si Arius ato sa iyang pagtuo nga dili Dios si Kristo, na pildi man siya ato nga council, gipaklaro man gyud sa maong council nga Dios gyud si Kristo. Mao na nga way laing himuon sa Iglesia ni Kristo sa pag-justify sa ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo, ila gyud ang supakon. Mo nang ila pagali noong lainon og sabot, ilang ipakatap nga kadtong konsilyo sa Nicea kuno didto giimbento kanang pagka Dios ni Kristo. Dili na tinuod. Nganong di na tinuod? Tungod kay natay mga historical evidence nga before sa Council of Nicaea, mga early fathers nagtuo gyud nga si Kristo Dios. Kinsa man ang mga early fathers? Kadtong mga tawo nga nakahimamat gyud sa mga apostol. Nga example, si Ignatius, oh, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan, oh. Nagtuo gyud nga si Kristo Dios. Atong basahon ning atong clippings diri, no? Nga man ni sa cellphone. Okay, ako na lang basahon. Okay, Ignatius, AD 1 AD 50 117: "The eternal, the invisible, who for our sake became visible, our God Jesus Christ." Si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan, gatuo nga si Kristo Dios. Disipulo ko ng Apostol Juan. Asa man ka dito kas disipulo ni Apostol Juan og ni Felix Manalo, ni Arius? Okay, layo ra kay nas tinuod. Okay. Moadto ta ni Polycarp. Si Polycarp, disipulo gyapon ni Apostol Juan, no? Unsa iyang giingon, no? AD 69 to 155 mo man ni ang mga year nga ni-exister si Polycarp, no, disipulo ni Apostol Juan. Ingon siya nga "Our Lord and God Jesus Christ." Parehas-parehas pud atong giingon ni Tomas sa Biblia katong niingon siya nga "My Lord and my God." So parehas, no, ang pahayag ni Tomas sa Biblia og ni Polycarp. Kinsa man ni Polycarp? Disipulo ni Apostol Juan, no? Na ato ni siyang makita sa kasaysayan niadtong 65 to 155 AD. So unang siglo pa na ni si Polycarp nag-exister na, natao na. So klaro nakahimamat yun ang apostol. Disipulo ni Apostol Juan. Okay. Namatay siya niadtong 155 sa tupatunga-tunga nga bahin sa ikaduhang siglo. Unsay giingon ni Polycarp? "Our Lord and God Jesus Christ." So mutakdo sa giingon ni Tomas sa Biblia nga wala tuho sa mga Iglesia ni Cristo, no? Ni Manalo nga moingon sila nga si Tomas nakuratan ko, no. Nakuratan. Dayon naapod galitoy ingon nga nasayop ko, no. Mo ana, nagalitoy pero di sa nato nahisgutan. Palusot ra ng ila, pero kadtong giingon ni Tomas nga si Jesus Christ Lord and God, my Lord and God, giapirmahan na sa disipulo ni Apostol Juan, si Polycarp, nga giklaro gyud, di na ni lisod ganito ison, "Our Lord and God Jesus Christ." Katong si Obispo Ignacio, ayaw ninyo kalimti. Napailain, Irenaeus. Kini si Irenaeus, dili ni siya direct disciple og apostol, pero kung ako malimot, si Irenaeus disipulo ni siya ni Polycarp. Buot pasabot, ang gatudlo ni Irenaeus, obispo gyapon ni, pero ang iyang teacher si Polycarp nga nagtuo nga si Kristo Dios. Siya si Irenaeus nga disipulo eh natural disipulo gud siyang Irene Polycarp. So dapat og unsa iyang nahibaw-an di gikan sa iyang teacher. Unya kini pud si Polycarp, ang iyang nahibaw-an gikan ni San Juan nga iyang teacher nga nagtuo pod nga Dios si Kristo. Naa man na sa Biblia, klaro man na, no? Okay. Kay kung katong giingon ni Tomas, "Sayop to," di muingon si Juan atong pagsulat niya nga nasayop si Tomas, wa man. Okay. Mga Iglesia ni Cristo ra may giingon nga nasayop si Tomas. Okay. Now, o mao ni ang gipahayag ni Irenaeus, disipulo ni Polycarp nga disipulo ni Apostol Juan. Si Polycarp disipulo o si Irenaeus disipulo ni Polycarp nga si Polycarp disipulo po ni Apostol Juan. Unsa giingon ni Irenaeus? By the way, ato ning makita ning pag-exister ni Irenaeus niadtong 130 AD to 202. Subali na tao ni siya og 130 sa to pa awa ni mapustola ni kay naa naman ni sa mga ikaduhang siglo. O 130 to 202 AD. Okay. Disipulo lang siya ni Polycarp. Unsay giingon ni Irenaeus? "Christ together with the Father is the God of the living." No? Unsa ko, no? "Christ together with the Father is the God of the living." Si Justin Martyr pud, no? 100 to 165 AD, unsay giingon niya? "The Father of the universe has a Son, who also being the first begotten Word of God is even God." Okay, si Tatian, no? Asa man ni si Tatian, Christian gyapon ni. Okay. Niadtong 110 to 172, church father gyapon ni. Kay naman ni sa mga naunang Kristiyano, niingon siya nga God was born in the form of man. Okay? Unsa iyang pahayag mahitungod ni Jesus Christ? God was born in the form of man. Kay Diyos man tong nagpakatao si Jesus Christ. Okay. Dito ta ni Melito of Sardis died, ang record ri ang iyarang kamatayon, wa na ma-record ri ang iyang pagkatao. Okay, eh, giingon din ni Melito of Sardis sa AD 180 ha, before ni, layo pa, layo pa ang Council of Nicaea ani, katong gi pas gi pamahayag sa Iglesia ni Cristo nga giimbento kuno ng pagtulunan nga Dios si Kristo sa Council of Nicaea, kano sa man to, 325 AD. Wala pa tong tua, gipang hisgutan na na sa mga church fathers nga Dios gyud si Kristo. So dili tinuod ng ilang giingon nga giimbento sa Council of Nicaea ang pagka-Dios ni Kristo sa maong council, no? Sayop na, no? Daghan mo ni mga ebidensya na to, no? Melito of Sardis died AD 180, no? Before ni ha, wa pa Council of Nicaea ni. 180 AD. Unsa may iyang giingon? "He that fixed the heavens was fixed with nails. God put to death." No? God put to death. Matingala siguro mo nga ang Diyos di man na mamatay. Bitaw. Nasa 1 Timoteo 1:17, dili man na mamatay ang Diyos. Pero ang ikaduhang persona sa Dios nga si Jesus Christ, divine man ang iyang person, nagpakatao man siya, buot ipasabot, matuod pud siya nga tao. Sa iyang pagkatao mahimo siyang mamatay. Mo na nga ang Dios nga si Kristo kay nagpakatao man, duna na si kinaiya sa pagka-Dios, so mo na nga kana nga Dios ikaduhang persona namatay diha sa iyang pagkatao. Pero dili na sabton nga ang Dios nga si Kristo namatay diha sa iyang pagka-Dios. Dili, ang Dios nga si Kristo namatay diha sa iyang pagkatao, no? Unsay giingon ni Melito of Sardis? Okay, "He that fixed with heavens was fixed with nails, God put to death." Dili mamatay ang Diyos, pero nganong mahimo na siyang mamatay kay nagpakatao man. Siyempre, nagpakatao na siya, na na siya kinaiya nga mamatay. God died in His human nature, not in His divine nature. Okay. Now, ato ta ni Clement of Alexandria, no, AD 150 to 215. Wa pa gihapoy Council of Nicaea ani. Unsa iyang giingon? He alone being with Sa man eh, di man maklaro. Oh, God and man. No? God and man. Matud pa ni Clement of Alexandria, no? AD 150 to 215. Unsa pa? Si Tertullian. Kanus-a man nato ni makita sa history si Tertullian? AD 150 to 225. Oh, kini. Council of Nicaea na ning 225. Oh, pero siya, nag-ingon siya, Christ is spirit of spirit sa iya ning pagka-Diyos and God of God. Oh. Adto ta ni Origen, Christian Defender gyapon ni, 185 to 254. Although ang pagkamatay ni Origen, humana ang Council of Nicaea ni, pero natawo ni siya 185. Okay. Ingon siya, "While made a man, remained the God which he was." So, maklaro na to nga si Origen nagtuo nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Okay. Siya ang giingon, "While made a man," bisag gihimo siyang tao, nahimo siyang tao, "remained the God which he was." So wa mawala iyang pagka-Diyos bisag nagpakatao siya. Now karon na ay mga argumento ang Iglesia ni Cristo ani to prove kunohay nga dili gyud Diyos si Kristo. Daghan kay silang mga pamaagi sa pagsulay og palusot anang doktrina, ha. Moingon sila nga ang Diyos dili man mamatay. O ako naman ang gisgutan. Okay. Si Kristo namatay man, so dili siya Diyos. Simple rang tubag ana. Sa iyang pagka-Diyos, di siya mamatay. Pero kay nagpakatao man siya, naa na siya kinaiya mamatay. Pero dili na sabton nga ang Amahan namatay pod. Okay. Ano man, kay wa man wa man magpakatao ang Amahan, Dios ra man gyud ang Amahan. Ang Holy Spirit pod, di pud ta kaingon nga tungod kay Dios namatay. Pag ingon nato nga ang Dios namatay, ngano man kay dili man ang ikatulong persona nga Holy Spirit ang ipasabot nato nga namatay. No? Ang ikaduhang persona ra man gyud sa Dios nga si Jesus Christ mo'y namatay diha siyang pagkatao. Nganong namatay siya? Dili tungod kay Dios siya. Namatay siya tungod kay naa na siya kinaiya sa pagkatao nga mamatay. Pero wala giingon nato nga ang iyang kinaiya sa pagka-Dios mo'y namatay. Kung namatay tuod siya, ang iyang person diha sa iyang pagkatao. Apan ang iyang pagka-Dios buhi sa kanunay. So mao na ang atong iklaro ninyo, ha. Okay. Dahil mingon sila nga ang Dios di man na kapuyan. Oh, why unod og bukog, spirit? Si Kristo na aman unod og bukog, sa ato pa dili sa Dios. Okay. Wa gihapon nila masabti, no? Nga diya sa pagkatao ni Kristo na siya unod og bukog. Pero sa iyang pagka-Dios wala mo bitang nagpakatao siya, parang naa na siya kinaiya nga tawhanon, nga na unod og bukog. So ingon na kalapong ilang gamiton sa Oseas ba na? Nga giingon diha nga God is not man, ang Dios dili tao. Nya, mingon sila kay tao man kuno si Jesus Christ, mao na nga dili sa Dios. O wa biya nagingon sa Biblia nga tungod kay si Kristo nahimong tao o nagpakatao, dili na siya Dios. Wala magingon ang Biblia ana. Ang kanang giingon lang sa Oseas o Hosea o kung nalimot ko sa teksto ana, napugay na sa Ezekiel or unsa pa na nga teksto. Ang gipasabot gyud anang naa nga ang Dios dili tao, tinuod man gyud na kay ang Dios di man gyud tao. Pero pwede ang Dios nga dili tao, pwede siya magpakatao. Kay ang background gud ana, naman ko'y mga tao gud diha nga sama atong Prinsipe Satiro nga tao lang unya nagpaka-Dios. Mo nang giingon diha nga ang Dios dili tao. Referring na nato nga mga binuhat, creation. Ako, panalitan ako. Magpaka-Dios ko. Di na pwede kay ang Dios dili man tao. Di ba? Sama atong Prinsipe Satiro, tao lang siya pero nagpaka-Dios. O dili na pwede. Kay ngano, ang Dios dili tao. Pero si Jesus Christ, lahi ang iyang case. Dili siya kay tao nga nagpaka-Dios. Dios siya nga nagpakatao. So kuha ninyo, tinuod nga ang Dios dili tao. Pero pwede ang Dios nga dili tao, pwede siya magpakatao. Nya nahitabo man gina. O, di ba? Nasa Juan 1:1, ang Dios, ang Pulong, but pasabot ang ikaduhang persona sa Dios, si Jesus Christ. Ang Pulong, okay, nga uban kuno sa Amahan nga Dios pod. Unya siya pod ang Pulong Dios. Naunsa man ang duha naman na. Pero dili na duha ka Dios, ah. Okay. O Dios pod. Ang Pulong. But pasabot si Jesus Christ kay siya man tong Pulong nga nagpakatao. O, Dios nga nagpakatao. So na sa Biblia nga na ay Dios nga nagpakatao. Dili ang Amahan, dili ang Holy Spirit, ang Pulong ra. Ikaduhang persona sa Dios. Okay? Ang Pulong nga Dios nagpakatao. Sa ato pa, naay Dios nga nagpakatao. Pero akong balikon ha, tinuod nang giingon sa Old Testament nga ang Dios dili tao. Mao na nga kita nga tao dili ta pwedeng magpaka-Dios kay ang Dios dili man tao. Pero kung ang Dios na mo'y magpakatao, pwede. Nganong dili pwede? Gamhanan siya. Ug naa gyud sa Biblia, Juan 1:1-14, ang Dios nga si Kristo, ang ikaduhang persona sa Dios, nagpakatao. So naa diay Dios nga nagpakatao. So kay naa may Dios nga nagpakatao, naa na diay duha ka kinaiya si Jesus Christ, Dios ug tao. Di ba? Sa iyang pagka-Diyos, wa siya namatay. Pero sa iyang pagkatao, namatay siya. Pero atong ma-attribute sa iyang divine person nga Diyos, kay dili man duha iyang persona. Di ba? Di man duha iyang persona. O sa man, unsa man ang iyang persona, divine. Sa divine person. God nga persona. O. O. Sa iyang pagka-Diyos, di siya mamatay. Pero kay nagpakatao man siya, naa na siya kinaiya nga mamatay, mao nang muingon ta nga, naa di God nga namatay, diha sa iyang pagkatao. Kuha ninyo ang punto? So, mao na ang mga igsuon. Then karon moingon sila nga na sa Biblia giklaro nga ang Amahan ra mo'y Dios. Juan 17:1-3, si Kristo may gaingon nga ang Amahan ra kuno mo'y Dios. Wala niya giapil iyang kaugalingon. Moingon din ang mga Iglesia ni Kristo nga natanawa lagi si Kristo, iyang gipasabot nga dili siya Dios kay nagingon siya nga ang Amahan ra kuno mo'y Dios. Tuma na, sakto na ang argumento. Dili mo angay mutuo na kay kung matinuod na nga ang Dios di ay usa lang ang persona, unsaon nila pag-harmonize anang Genesis 1:26? Unsa may gihingon diya sa Genesis 1:26? Okay. Diya sa Genesis 1:26, gipaklaro diha jud kanang bersikulo ha, pinakaklaro kayo nga ang Dios dili gyud kay usa lang ang persona. Kay ngano man, nag-ingon ang Dios diya sa Genesis 1:26, "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway." Akong usbon, sa giingon sa Dios diha, "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway." Nigamit siya pulong "nato" nga nagpasabot nga parehas po niyang Dios. Di ba? Kay creator man. Buhaton nato ang tao sama sa atong. Kay kung usara iyang person, dili unta siya maingog "atong". "Buhaton nako ang tao sama sa akong," unta. Di ba? Oh, yeah, ang iyang gigamit nga word, plural man. "Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway." Sa pa kanang iyang kauban diya sa paghimo sa tao, parehas niya. Muingon ang mga Iglesia ni Kristo nga adili, oy, dili kauban niya nga Dios po na diha iyang gipasabot. Di ang iyang gipasabot diha mga anghel, kutlo din sila mga bersikulo nga naay mga anghel sa una. Pero kanang Genesis 1:26, dili anghel ang gipasabot sa Dios nga iyang kauban sa paglalang sa tao, tungod kay ang anghel dili creator. Di ba ni ha? Ang anghel dili magbubuhat. Ang anghel binuhat lang. Creation of God. So how come nga moingon ka nga ang mga anghel kauban sa Dios sa paglalang, nga ang anghel dili man creator? Binuhat raman ang anghel. Klaro man nga ang iyang kauban dihang ipasabot magbubuhat, di ba? Naay mabasa sa Biblia nga ang Dios gabuhat pinagi sa pulong. Naay mga bersikulo pa, nalimot lang ko atong mga bersikulo nga ang Dios gabuhat pinagi sa pulong. Ambot pasabot ikaduhang persona, nga ambot pasabot ni Jesus Christ na pagalito sa Epeso 1:11 ba to, nga wala ko noy, kung ako malimot sa teksto, nag-ingon nga wala ko noy gibuhat ang Dios nga wala gipagi sa iyang, ambot pasabot ni Jesus Christ ang pulong. So denoting nga ang Dios dili lang usa ang persona. Gani na napana sa walang nakumandam nga ang Holy Spirit pod creator. Ba sa sunod nga maghimo kog video, makahinumdum ko ang bersikulo, ako po ng kutluon. Nga ang Holy Spirit magbubuhat pod. Sa pa Dios, kay ang Dios may magbubuhat. Pero dili na sila tulo ka Dios. Tulo ka persona pero usa lang ang pagka-Dios. Niya natay premise ana katong niingon si Kristo, "I and my Father are one." Ang iyang gipasabot diha, usa sila sa kinaiyas pagka-Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili kay sa pagbantay lang sa panon. Ang palusot sa Iglesia ni Cristo ana, usa ra man kuno ang Amahan og si Kristo sa pagbantay ra, sa pag-shepherd sa flock. Wa man nagiingon sa Biblia, nabugay mabasa nga usa lang si Kristo ug ang iyang anak diha ra sa pagbantay sa panon. Tinuod nga nagkahiusa sila sa pagbantay sa panon. Pero wala giingon diha nga diha ra sa pagbantay sa panon sila usa. Gipasabot nga hasta ang pagka-Dios. Ano man? Unsa man nimo pagsabot day anang mabasa nga si Kristo Dios, ang Amahan Dios, ang Holy Spirit gipasabot nga Dios pod kay creator. Dios may creator. Oh. Nya alang-alang sabto nimo nagtulo ka Dios, dili. So naa di ay usa ka Dios sa tulo ka persona. Unsa nga bersikulo giklaro nga gipasabot nga dili kay usa lang ang persona sa Dios? Kanang Henesis 1:26. Nga sa pagbuhat sa Dios gigamit siya og terminong nato. But pasabot na siya kauban. Laing person. Kinsa man ang iyang kauban sa paglalang sa kalibutan? Okay. Klaro nga parehas po niyang Dios nasa Juan 1:1 giklaro. Kay ang mga Iglesia ni Cristo, ang ilang palusot, mga anghel man kuno, dili oy. Giklaro na nasa Juan 1:1, gisulti ni San Juan kinsay kauban sa Amahan sa sinugdan. Katong paglalang niya ba? Siyang kauban diha diha nasa Juan 1:1. Diha na kuno ang Amahan. Diha pud kuno ang Pulong. Siyempre katong Amahan Dios niya, kanang Pulong diha, unsay giingon diha sa Juan 1:1, Dios pud. Oh, then nagpakatao. Sa to ba? Ang kauban sa Amahan si Jesus Christ, ang Pulong nga nagpakatao. Unay kauban. Genesis 1:26, kinsa ang kauban diha niya sa Amahan? Ang Pulong nga si Jesus Christ nga matud pa Dios pod. No? Juan 1:1. So, dili maunang pagkunik-kunik sa mga Iglesia ni Cristo nga mga anghel kuno, kay giklaro man sa Juan 1:1 nga ang kauban sa Amahan ang iyang anak si ang Pulong nga nagpakatao. Juan 1:1. Di ba? Oh, niya duha ra man na biritas lagi. Ang Amahan ra man og Anak, ahan mag Espiritu Santo ana, di dagan tag laing bersikulo. Hindi kay duha ra na ka persona. Asa maklaro na to nga tulog yun na ka persona? Na dito giklaro sa formula sa bunyag. Di ba? Sa formula sa bunyag nasa Mateo 28:19. Sige, ingon diya. Nga magbunyag kuno, magbautismo kuno sa ngalan, singular. Ito pa usa, kay usa ra may Dios. Nawa? Oh. Kung magbautismo mo sa ngalan, dili mga ngalan, di ba? Singular, nganong usa ra man? Ngalan, tungod kay usa ra Dios. Magbautismo kamo sa ngalan, singular, usa, kay usa ra may Dios, pero sa sumpay kay tulo man ka persona ang gisgutan. Oh? Tanawa ha? Magbunyag kamo sa ngalan, singular, kay usa ra may Dios. Anak, sa to, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tulo man lagi. Ang tulo persona, pero ang usa diya Dios. Na? So mao na nga ang sakto yung pagtulunan, usa ka Dios sa tulo ka persona, gihinganlan nag Trinity. Ya, mangutana sila nga asa man mabasa Veritas Trinity, wala biya tagatudlo. Wala mag-ingon ang Katoliko nga mabasa na sa Biblia ng word Trinity. Pero pud anang Pope di na mabasa sa Biblia. Pero ang gihinganlan ang mga anang mga pulungan na sa Biblia. Ano man, kay kanang gihinganlan diha og Trinity, mao man ang usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? Eh, maingon sila nga kanang Trinity ang nagsugod ng pagtulon-ana, pag-imbento anang kanang pulunga. Kinsa to? Tertullian mo to, ilang sanginglan ha. Ang unang nigamit. Ang giimbento ang termino, pero ang gihinganlan wala giimbento na ana. Kay ang gitawag og Trinity mao man tong usa ka Dios sa tulo ka persona nga dugay nang ga-exister. Wa kay sinugdanan ni katapusan kay Dios good. Di ba? O, kay moingon man sila nga pagtungha kuno anang termino nga Trinity ayha pa na nahimugso ng usa ka Dios sa tulo ka persona. Sayop na oy. Kay mulutaw man nga ang ngalan di ay mo nakapatunga sa butang gihingalan, di na mao. Ang bata bitaw naa naman ay hinganli. Dili man kay ang ngalan sa bata mo nakapatunga sa bata. Awahi ang ngalan diha ng bata. Mao po na kanang Pope pod. Mingon sila nga nagsugod ng kanang pagtulunan nga Pope niadto rang ikaunom, ikapito nga siglo sa dihang naimbento ng pulunga. Di man na mao. Wrong, wrong logic. Wrong, wa na sa reasoning. Ano man? Mulutaw man nga ang ngalan din nakapatungha sa butang gihinganlan, di na mao. Ako, sa dihang gihinganlan ko sa akong inahan og Silbert. Mo pa ba'y pagtungha nako? O naa nako, gipakataon nako sa kong ina, nahiya ko hinganlig silver. Dili, dili ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Ang ngalan awahe. Mao pod kanang pagkatinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit, si Pedro naa na kay si Kristo may gatugyan ana. Awahi lang hinganlig Pope. Dili kay paghingalag Pope ayha pa nahimong tinugyanan si Pedro sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. No, diha na ang opisina, diha na ang katungdanan ni Pedro, awahi lang hinganlig Pope. Ah, pagkadagan. Pero sa anang God, dili biya God ang pulong igamit sa mga Hebreo pagtawag sa labang makakagahom, Elohim biha. Ang mga Greek pod, ang ilang itawag sa Dios, Theos. Awahi ra hinganlig God nga in English. Kita na mga Amerikano na yung nag-una ang tawag og God. Sabton ba nga sa dihang ayha pa siya tawag og God, ayha pa siya nag-exist? Dili oy, diha na siya, diha na ang Dios, awahi lang siya hinganlig Dios o God. Kaya ang unang pagtawag ana mga Hebrew, Elohim man, sa Greek pod, Theos. Kuha niyo yung point? So mao na, mga igsoon. So katong ilang pasangil nga kana bang sa Council of Nicaea kuno giimbento, dili na mao. Ang Council of Nicaea ga define lang to nga dili gyud malalis nga Dios gyud si Kristo. Kay gidibatihan mo to kay na may nisupak si Arius pare na ha. Basta nagali mo rebuild magdebate din na, mag-council. Then inig inig decide na sa council mo unsay official nga baruganan, diha na dayon kundi man si Arius, sayop man si Arius. Press ba ng Supreme Court inig naanay desisyon human sa mga debate nila, mga justices, kadtong desisyon dili na gyud supakon. Unya katong Council of Nicaea, nagdesisyon man ang iglesia ato. So ang desisyon tumanon. Pero pa atong council sa Jerusalem ug unsay mahiusahan nga desisyon, hiusahan gyud. Wa gyud mosupak. Ang mosupak kung sa may tawagan na heretic. Di ba? Oo. So mao na. Kato pong Council of Nicaea kay council guto, Christian Council. Di ba? Oh. Na didto mga obispo. Debate. Pildi si Arius kay naingon man ang Council of Nicaea nga tinuod jud nga Dios si Kristo. Pero ang Iglesia ni Kristo Manalo moingon man og kanang didto giimbento. Tanawa? Nya karon ang irony, ang makaguol ani ba, oh, sad to say nga daghang nituo ana, di ba? Kay ngano man daghang kung nagpasakop sa Iglesia ni Kristo Manalo. Di ba? Ito pa daghang nauwat. Hinon sa bagay na mas Biblia, massive deception. Gani balihon ta nila ana. Oh? Then karon wa pa ta kahuman atong Juan 17:1-3. Kadto bang pag-ingon ni Jesus Christ nga ang Amahan lang maoy matuod nga Dios? Sabton ba to nga dili Dios si Kristo? Kung sabton to nga dili Dios si Kristo, unsa naman lang dito yung mga bersikulo nga atong gisgutan nga nagpasabot nga Dios si Kristo? So pako na lang diay nato to. Ang interpretation nga sakto dili na mo contradict sa ubang mga bersikulo. Kay kung sakto ang interpretation ni sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga dili Dios si Kristo, sa pag ingon ni Kristo nga ang Amahan ra maoy Dios, kung sabto na nga gapasabot dai siya nga dili siya Dios, hato pa ipangyatakan ang ubang bersikulo. Juan 1:18. Duha na kahubad sa Juan 1:18. Monogenes theos o monogenes huios, parehas na husto, pero ang dawaton sa Iglesia ni Cristo Manalo usara kanarang monogenes huios. So kinsa man karon ang mo reject nga puros mo na Greek? Gani sa akong bangin susi, mas nauna pa mag ng monogenes theos sa akong pag pang pang uting kayo nimo mga translation sa Greek, research mo asay nauna ana, monogenes theos, monogenes huios. Gidawat na to na ang duha. Ang usa wala giklaro nga Dios si Kristo, giingon rag anak sa Dios. O, anak sa Dios, o unsa pa na paghubad nga dili gid siya maplastar nga Dios, di ba? Okay gihapon na kay bisan pag anak sa Dios, anak sa Dios man pud si Jesus Christ. Pero kung supakon ninyo tong translation nga monogenes theos nga giklaro gyud nga Dios ng anak, di ba? Sa Good News giklaro gyud God, just Dios nga anak. Di ba? Diyos nga anak. Ya moingon ng mga Iglesia ni Kristo, sayop na nga hubad nga. Kinsa man sila nga moingon nga sayop na nga hubad, nga puros man na nga na record na duha man na ka translation gud sa Greek. Puros na Greek. Oh? Puros Greek. Monogenes huios o monogenes theos. Depende man kung sa ga-translate gud. Oh? Abot pasabot kay dawato ng duha. Kay kung dili nimo dawato ng usa kay nasupak sa imo pagtulunan na masupak nimo tong ubang bersikulo. Si Tomas niingon nga si Jesus Christ Ginoo ko ug Diyos ko. Ya, moingon gyapon nakuratan kinsa mga apostolosa nga. Kinsa mga apostolisa nag-ingon nga nakuratan si Tomas mo nang nakalitok sa ato. Nga dili ko no pasabot ni Tomas nga Diyos si Kristo, pataka lang. Okay. Pataka lang yun, no? Ngita lang yung lusot ba. Kanang Juan 17:1 og 3, ang insakto yung pagsabot ana, dili na sabton nga nagpasabot si Kristo nga dili sa Dios tungod kay ang Amahan ra mo iyang gipaila nga Dios. Nga naman, kay si Kristo god nanudlo og humility, kanang pagpaubos. Unsaon man, unsa may example anang buhat sa pagpaubos? Ang buhat sa pagpaubos pres anang hinumdum ko sa pare nga ni tahod ko, ni amin ko niya. Si Father Leonilo Dagpin. Di ko kalimot ana dito sa kapilya sa San Pedro sa Miputak, katong napa ko'y exposition sa una sa simbahan sa Miputak, no? Bible exposition. Nagkataon nga paghuman na kong exposition, sulod man si Father Leonilo Dagpin, no? Kay magmisa, kay siya may magmisa atong higayon na. Niamin ko kay tahod ko kog pare, kay pare ko, no? Nya si Father Dagpin wala ko niya paaminan ang gahi yang kamot, wa gyud ko niya paamina. Oh. Kay unsa may ang but pasabot ato, no? Kay nagpaubos siya. Wala siya magpaamin nako kay nagpaubos siya. Mapahiubsanon ng maong pari. Pero dili but sabton nga sayop ko kung mutahod ko niya. Pwede ra gihapon ko mo amin niya kay tahod man akong but pasabot ato. Pero sakto po siya sa iyang kaugalingon nga iya pong gipakita nga nagpaubos siya. Nga bisan pare siya, wala siya magpaaron-aron nga mas taas pa siya granggo kay pare siya. Wala siya, nagpaubos siya. So sabton ba nga tungod kay gibadlong ko sa pare nga nga mutahod ko niya, sayop ang akong pagtahod niya? Dili. Wala ko masayop nga mutahod ko niya. Iya lang pong ipakita ang iyang humility, ang iyang pagpaubos. Mao po na, pag ingon ni Kristo nga, ang Amahan ra mo'y Dios, wa na magpasabot nga dili sa Dios. Iya lang gipakita ang example sa pagpaubos. Kuha ninyo? Kuha ninyo ang point, mga igsoon? Kay kung sabto na to na nga nagpasabot day si Kristo nga dili sa Dios, sa ato pa, kadto po din pag-ingon ni Kristo nga ngano mo ingon man mo maayo mo or maayo ko nga ang Amahan raman nga Dios mo'y maayo. Di ba? Di ba naay bersikulo ana sa Biblia? Nalimot lang ko. Ang mga Iglesia ni Kristo kay balo sila ana nga naay bersikulo sa Biblia nga si Kristo nag-ingon po siya nga ang Amahan ra maoy Dios. Oh, dili. Ang Amahan ra maoy Ginoo. Amahan ra maoy Dios, di ba? Kanang Juan 17:1-3. Nya katong pag-ingon niya ang Amahan ra maoy maayo. Ang iya ra kuno'y Amahan mo'y good. Sabton ba na nga si Kristo dili good? Be. Dili. Bisan nang nag-ingon na si Kristo nga ang iyarang Amahan mo'y maayo, wa na magpasabot nga dili siya maayo. Iya lang gipakita diha ang example sa humility, sa pagpaubos. Nga diha sa pagpaubos, dili nimo ituboy ang imong kaugalingon. Ang lain lang. Sa kaso ni Kristo, ang Amahan lang. Ang Amahan lang mao'y Dios. Ang Amahan lang mao'y maayo. Pero wala na magpasabot nga dili siya maayo, wala na magpasabot nga dili siya Dios. Kay kung nagpasabot nag dili siya Dios, unsaon lang to mga bersikulos Biblia nga klaro kayo nga Dios? Katong atong gibasa, mga Kristiyano man to, mga early fathers. Be, mo gusto bang ipalutaw sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo Manalo nga mas sila mo'y bright? Nga awahi ra man sila. Kini hinuong mga church fathers nga nakakita gyud, nahimamat gyud sa mga apostol, mao hinuoy sayop. Kung magsinigusto magsiniguristahay ta, asa man ta mo pili? Katong mga church fathers sama ni Ignatius, ni Polycarp, ni Siya pa to Ireneo, katong mga Origen, ilang Tertullian, oh. Mas ang ilang testimonyo nga atong tuhuan kay naa sila. Early fathers good, mga early Christian nasumpay directly sa mga apostol. Whereas mutuo ka ni Felix Manalo nga awahira 1914 diri pag sa Pilipinas niya, private interpretation pa gyud. Diba? Oh. So kanang Juan 17:1 hangtod sa 3, wala nagpasabot si Kristo sa iyang pag-ingon nga ang Amahan lang maoy Dios, wa siya gapasabot nga dili sa Dios. Gawa siguro niingon siya nga ang Amahan lang maoy Dios. Mao na nga ayaw ninyo gunahuna nga Dios pud ko. Ug naa pa na sakto ang mga Iglesia ni Cristo manalo. Pero igo naman nag-ingon si Kristo nga ang Amahan ra maoy Dios. Ayaw sumpay di mao. Kay kung sumpayan nimo di mao, imo nang masipaan, ma-disregard, ma-ignore ang ubang mga bersikulo nga nagklaro nga si Kristo Dios. Okay. So klaro na ta na. Sa pa man, sa may isgutan na to ana. Basta kanang pagka-Diyos ni Kristo ug ang iyang pagkatao dili na parehas. Sa iyang pagkatao na ay limitasyon kay namatay, uhawon sa panang kinayas pagkatao, pero sa iyang pagka-Diyos lahi. Katong ingon po sila nga, si Kristo katong gipangutana kanus siya mobalik, kanus matapos ang kalibutan, unsay giingon niya? Walay nasayod nato. Walay nasayod. Ang Diyos ra. Yang yang ipasabot nga siya wa masayod sa tupa, wala ko na masayod si Kristo sa tanan, sa tupa dili siya Dios. Tuwa na. Ay mugtuwa na. Si Kristo iya rang gipakita ang iyang pagkatao. Nga diya siyang pagkatao mahimong wa siya hibalos tanan. Pero naay mabasa nga nagpasabot nga Dios siya nga nasayod siya sa tanan. Nasa Juan 21:15-17. Unsa man tong giingon ni Pedro? Di ba? Langalan na di mo tuo ni Pedro. Unsa giingon ni Pedro mahitungod sa Ginoong Hesus-Kristo? Ginoo ko, nasayod ka sa tanan. Oh, diha sa kinaiya ni Kristo nga nasayod sa tanan, tao ba na? Dili oy, Dios. Basahan ninyo Juan 21:15-17. Unsay giingon ni Apostol Pedro mahitungod ni Jesus Christ? Ginoo ko, nasayod ka sa tanan. Sayod kang gihigugma ko ikaw. Oh, kung dili pa Diyos si Kristo, dili mo ingon si Pedro ato nga si Kristo sayod sa tanan. Di ba? Kay ang tao wala man na nasayod sa tanan. So katong giingon ni Kristo nga ang Diyos ra may nasayod sa tanan, but pasabot siya di ba dili siya Diyos, wala siya maingon ana. Iya lang gipakita ang iyang pagkatao. Kay wala man siya nagpawara-wara o man siya maghambog sa iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao mo iyang gipakita, iyang gipasundayag, nagpaubos siya, ingon nga tao, muna sa Pilipos. Basahan ninyo, Pilipos 2, 6 hangtod sa 8. Diha, klaro, klaro kayo. Bisan tuod Diyos siya, pero wa siya maguna-huna ana. Nagpaubos siya ingon nga tao. Maunay hinungdan. Ngano nga niingon si Kristo, ang Amahan ra mao'y Dios. Wala na magpasabot nga dili sa Dios. Klaro na sa Pilipos, bisan tuod Dios siya. Pero wa siya maguna-huna ana kay nagpaubos siya ingon nga tao. Dios gud siya nga nagpaubos ingon nga tao. Mo nang wala siya manghambog siyang pagka-Diyos, mo nang sakto ra po to iyang giingon, kay iyang ipakita ang iyang pagpaubos man. Lang lang magpataas siya, "Oh, Diyos po ko, Diyos po ko, Diyos po ko." Nawala na ang giingon sa Pilipos nga Diyos siya nga nagpaubos, nagpaubos ingon nga tao. Niya, tudlo-tudlo siya humility, pagpaubos niya, hambugiro po dahil siya. May pahitason po dahil siya. Dili, uy, sukwahi na. Nagtudlo man siya pagpaubos, iyan ang ipakita. As an example mo na iyang ipakita. Sa ato pa, katong pag-ingon niya nga, ang Amahan ra maoy Dios. Juan 17:1-3, mo to'y nagtug-an nga Dios gyud siyang nagpaubos. Nagpakatao, mapahiubsanon, humble, kay wala niya gipasundayag ang iyang pagka-Diyos. De? Di ba? Nya, kung gusto gyud mo kanang dili si Kristo may pasultion, nga kanang klaro gyud nga matuod nga Dios si Jesus Christ, kanang word for word matuod nga Dios. Ayaw si Kristo pangutana kay kung si Kristo may mo pangutanon, di man niya ipanghambog yang pagka-Dios, moingon naman gyud siya Amahan ra. Unang dito ka sa apostol mangutana. Kay dili man self-serving. Kay kung si Kristo ra po'y mag-ingon-ingon siyang kaugalingon, "Hambog ko, Diyos ko," ana. Self-serving man. Unang adto ni Apostol Juan, basahan ninyo Juan 1 Juan 5:20. 1 Juan 5:20 kana klaro kayo. Nga ang Amahan diha matuod nga Dios, si Jesus Christ pod matuod nga Dios. Pero lubago na sa mga ministro sa ni Manalo. Ilan ang lubagon, dili nila sabton diha nga matuod nga Dios kuno si Kristo diha. Sige, magdebate ta ng 1 Juan 5:20. Ako nang gitun-an mga lain-laing translation akong gigather. Pildi yun ang moingon nga dili si Jesus Christ matuod nga Dios. Litra por litra mabasa sa Biblia nga matuod nga Dios si Jesus Christ. 1 Juan 5:20. Ang ilang kutloon kanarang Juan 17:1-3. No? Nga kay mo may ilang pagtuo, mo may ilang pagsabot nga nagpasabot kuno si Kristo nga dili siya matuod nga Dios kay ang iyang giingon ang Amahan lang. Wala oy, wa magyos Kristo ana. Ang iyang gipakita diha ang iyang pagpaubos nga bisan tuod Dios siya nas Pilipos, pero wa siya maguna-huna ana, nagpaubos siya. Niingon siya nga ang Dios lang, ang Amahan ra niya mo'y Dios kuno. Di ba? Mao na context anang Juan 17:1-3. Wala maingon si Kristo diha nga ang Amahan ra mo'y Dios, mao nang ayon ninyo ay mugtuo nga ako Dios. Wa mag-ingon si Kristo ana, mga Iglesia ni Kristo Manalo ra gatudlo ana. Pilipos 2:6-8, unsay giingon? Bisan tuod Dios siya, pero wa siya maguna-huna ana, nagpaubos siya. So unsaon pagkatuman anang wa siya maguna-huna ana, mao nang dili niya ipasundayag nga Dios siya. Ug mao ra nay nakita sa mga Iglesia ni Cristo Manalo, ang pagkatao ra ni Kristo kulang. No? Di ba niya? Kulang. Half truth ang teaching sa Iglesia ni Cristo. Kaya ang ilang gitudlo, ang pagkatao ra man ni Kristo. Ang ilang nakita, ang pagkatao ra man ni Kristo. Siyempre, wa, di gan makita ng pagka-Diyos. Di ba? Pero ang Katoliko, bisag mga tao rami, di mi kakita ng pagka-Diyos ni Jesus Christ. Kanang walay unod ug bukog. Pero kay tinuod man ni nga simbahan, bisag wa ming kita, mutuo mi ana. But na hunaon, wala bag ma-pattern na to ni sa mga atheist ng Iglesia ni Cristo ba? Makuha na tong sample nga naman. Eh kanang atheist, di ba, to see is to believe na sila? Oh. Yung kay di man makita ng Diyos, di sila mutuwa na. Di ba? Kay si Kristo nakita man, maingon ni sila, "Ah, dili Diyos Kristo." Adi, pasayop na. Nagpakatao gud siya, di na na siya kinahiyang makita. Di ba? Yung namatay man, namatay kay nagpakatao man. Okay. Unsa pa man? O pagyapon? Kulang ba gyapon na? Okay. Sunod na lang og kulang. Kay nalimtan na na akong uban. Basta ang ilang mga objection, ilang gimurag iminggol ng pagka-Diyos ug pagkatao. Namatay, gikapuyan, tao man. Ah, bitaw, tao, bitaw. Anong nibati mas Kristo ana? Kay tao man siya. Pero sa iyang pagka-Diyos, way limitasyon. Ya, sa pagtapos, maingon ko, kay gahapon, Holy, Trinity Sunday man, doon na to'y kauban nila, di lang nako hinganlan. Niingon nga, kanang Diyos sa Katoliko, gitawag man ang ilang Trinity, kay tulo man ang persona, giingon nga misteryo. Buot pasabot, dili masabot, dili matugkad, dili tibuok masabtan. Sayop na kay naay bersikulos Biblia kuno nga ang Dios masabtan. Okay. Tinuod nga naay bersikulo nga ang Dios masabtan. Pero lahi na mayon ka nga tibuok nga masabtan o nasabtan lang. Kay siyempre ang Dios na pud sige padayag nga masabtan po na to. Kanang iyang gipang reveal ba, makasabot ta na. That is part only about Him. Kanang atong nahibaw-an mahitungod sa Dios bahin lang na. Pero wala ta mo angkon nga tibuok yung nasabtan na to siya o natugkad na to siya. Dili oy, unsa imposible kay na. Ano man? Sa kinatibuk-an gyud, dili gyud nato masabtan ang Dios. Kay mystery gud, misteryo. Dili matugkad. Ngano man, kay ang Dios walay limitasyon, infinite. Way limitasyon. Unya, kitang tao, natay limit, finite ta. Dili ta infinite. Sa may but pasabot anang finite na ay limitasyon. O, kitang mga tao natay limitasyon. Samtang ang Dios wala, kay infinite man. Makagagahom gud sa tanan. Na karon kung saan nimo balanse ana sa kanang gitawag og philosophical argument. Ikaw, ako tao, dili ko way limitasyon, na ako'y limit. Akong masabot, akong matugkad ng pagkamao nga Dios nga way limitasyon. Ayaw ko nung huna. Ako na ako'y limitasyon. O ingnon ta lang, matugkad ra ko. Matugkad ra ko kay naa may limitasyon. Ang Dios way limitasyon, sa tupad dili matugkad. Karon huna-huna maayo. Ang tao nga naay limitasyon matugkad, iyang tugkaron ng dili matugkad kay way limitasyon. Impossible sa logic, no? Sa kanang gitawag ko ka philosophical argument. Lisod. Gawas kung ang tao wa po siya limitasyon. O wa po siya kana bang wa po siya tawag kana kanang dili po siya matugkad. Matugkad ba ng tao kana may limit, di ba? So, ang makatugkad sa Dios, ang makasabot niya sa hingpit, ang parehas po niya. Di ba? Kuha ninyo, ang Diyos infinite, walay sukod, way limite, dili matugkad. Yung ikaw kay, kitang tao, matugkad man ta, kay naman tayo limitasyon, imposible matugkad na to ng way limitasyon. Dapat, wala po tayo limitasyon. Sa to pa, kung ang Diyos way limitasyon, matugkad na na og parehas niya, sa to pa, Diyos po nga way limitasyon. Na, mulutaw man karon nga, gisupak man sa Iglesia ni Cristo ng teaching sa Catholic Church nga ang Diyos misteryo. Bitaw giingon, sa to, Santissima Trinidad. God is a mystery. But pasabot dili tibuok matugkad. Nakaron kay gipasabot man sa INC nga ang Diyos nila masabot ra di ay. Ito pa, masabot sa hingpit sa kinatibuk-an. So sama ra di ay nga nagpaka-Diyos sila. O sila kahibalo. Indirectly sama ra nga ang mga iglesia ni Kristo nagpaka-Diyos sila. Kay nagpaka-way limitasyon na po sila nga liman ka ang Diyos ilang matugkad, ilang masabtan sa kinatibuk-an. No, no way. That is uplifting ourselves. Gihimo na tong Diyos tong kaugalingon. Di ba? Munang niingon ang katekisim nga kung ang inyong Diyos tibuok masabtan, amo may gipasabot yun sa katekisim ana, bisan pag wala gibutang ng tibuok masabtan. Pero klarong gipasabot sa ubang mga libro nga ang gipasabot sa Katoliko ang giingon sa katekisim nga ang Dios dili masabtan kay kung masabtan dili na matuod nga Dios. Ang but pasabot ana, ang Dios kay dili man nato siya masabtan sa tibuok. Kung ang imong Dios nga gituhoan tibuok masabtan, matugka, dili na siya matuod nga Dios. Sa ngano man? Sa rason nga ato nang naisgutan mo nang makaingon ta nga kana diing Dios sa mga iglesia ni Kristo dili na tinuod Dios. Ano man? Kay ang ilang Dios matugkad ra man. Ut pasabot tibuok masabtan man nila. Nya kay sa Katoliko, base sa mga premise nga atong naisgutan, dili man na matugkad og tao kay ang tao na may limitasyon. Sumo na nga kay ang ilang Dios, ilang man kunong tibuok masabtan sa tupad, dili na mao ang matuod nga Dios, kay ang matuod nga Dios dili gyud na matugkad og tao. Dili na masabtan sa hingpit og tao. Ngano? Balikon ko sa pag-ingon. Ang Dios way limitasyon, infinite. Ang tao aduna na ay limitasyon, matugkad. Unya tugkaron na niyang pagkamao, tugkaron niya ng being nga walay sukod. Dili matugkad, impossible. Matugkad ra gud ka. Unya imong tugkaron ng dili matugkad. Imposible. Dapat dili po ka matugkad. Infinite po ka, sa tuba Diyos po ka. Ay nimo matugkad, masabtan sa hingpit ng dili matugkad, infinite. Kuha ninyo? Ha. Karon mangutahan ako ninyo. On kinsay nagtudlo og logical, Katoliko ay INC ni Manalo? Ang ilang Diyos kuno matugkad og tao. Ang infinite God masabtan sa tibuok o matugkad lag tao nga naay sukod, naay limitasyon? Masabtan ang Diyos, klaro na to ha, Masabtan ang Dios sa mga kahibalo nga iyang gitugot nga mahibaw-an sa tao. Sa kahibalo nga iyang gitugot nga masabtan sa tao. Limited, limited lang na. Kay ang tao limited man pud. Oh? Oh. Pero dili siya masabtan sa tibuok. Ngano? Kay ang Dios infinite. Kung masabtan nimo sa kinatibuok ang Dios, makasabot ka niya gyud sa kumpleto, ah, Dios to po ka. Dios to po ka. Di ba? Kuha ninyo? Bra, so wala kabantay ang ay, sa bagay dili man gud matuod nga iglesia. Basta dili gali matuod nga iglesia, mabali gyud ang pagtulon ana liman ka. Nasabtan kuno nila sa tibuok ang Dios nila. Nga tao ra sila. So kung sakto sila sa pa, Dios pod sila. Kay ilang mang natugkad ang dili matugkad. Di ba? Infinite good. Di ba? Dili po sila matugkad. Infinite po sila. Sa pa, Diyos po sila kay ilang mang natugkad ang Diyos. Di ba? Pero ang Katoliko magtug-an yung tinuod. Tao man ta, naa man tay sukod, naa man tay limitasyon. Ang Diyos wa may limitasyon. Ato gyud nang iklaro nga di gyud ta katugkad niya. Di man kay ta katugkad na ng laom nga dagat Diyos pa. Ha? Logic na siya. Philosophical argument. Kung bitaw ka ng uban, agi nilag tinugkad sa Diyos nga dili matugkad, wa na nahimong agnostic, nahimong atheist, ano man. Kay eh, klibog man. Kay agi aning tugkad lagi ni ah, lisura niya, hindi man maansiran niya akong pangutana. Ah, way klaro na. Oh. Mo decide din sila nga ah, wala na klaro. Kay di matugkad. Unsa ang nimo pagtugkad anang infinite? Pi mangutana ko nimo. Tao ra ka na kay limitasyon imong tugkaron ang way limitasyon. Okay. So may logical na Catholic teaching. God is a mystery. Ang ato lang, aon sa iyang gi-reveal, diha ratataman. Kay kung maparehas man tang Saint Agustin, katong kabalo mo sa istorya ni Saint Agustin, katong gusto niya tugkaron ng Trinity. Nga ala, balik paso-paso niya rito sa daplin sa dagat. Sige lang hunahuna nga unsa gyud ka ning Dios. Sige gyud hunahuna. Hangtod kita siya atong bata bitaw nga nagdula sa nag nag naghimo og castle, kanang nagbalay-balay ana ang balas gihimog castle, oh. Then nagbuho po siya kanang nagbuho siya og nagbuho ditong bata, oh, kanang kanang murag si tawo kana nagkalot nagkalot sa balas yung buho. Then gi pangutana ni Agustin, ingon siya nga, "Hoy dong, unsa man nimo na?" Ningon ng bata nga kanang kanang lawod ko ta kana ako nang isulod isulod kuno sa bata atong daghang kayong tubig katong lawod isa, isulod sa bata atong gamayng buho. Oh. Okay. Dayon, giingnan din niyang nagkatawan niya ang bata. Unsa ang pagkasulod ha? Pagkadakuan ng lawod, isulod nimo sa gamayng buho. Ni giingnan siya sa bata. Giingnan siya sa bata. Kung imposible nga kanang lawod masulod aning gamayng buho nga akong gibuho, mas imposible ng imong gihunahuna. Then, i-action siya talidhay si Agustin. Then pag tanaw niya balik sa bata, nawala ang bata. Gituhuan nga anghel ko to. Naluoy ang anghel ni Agustin kay gusto niyang tugkaron ang Dios. Nga di man matugkad mo ng moto. Dito nakahuna-huna si Agustin nga imposible di yang huna-huna nga matugkad niya ang Dios. Munang niundang siya. Niundang og palawom si Agustin sa iyang kahibalo may tungod sa Dios kay dili gyud kuno matugkad ang Dios. Munang gitawag sa mystery. God is a mystery. Santissima Trinidad dili matugkad sa kinatibuk-an ang Dios. Mao na. Now, ha? So mao na ay hinumdumin niyo ng istorya ni San Agustin. Tugkaron unta niya ang Dios. Bata ra, anghel day kuno to. Anghel nga nagpakabata. Para ra nga ma-remind si Agustin, matudluan siya nga imposible matugkad ang Dios. Imposible matugkad sa tao nga naay limitasyon ang being, ang Dios nga way limitasyon. So, hangtod sa sunod, kinataas na kaayo to, kini si Veritas. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bye-bye.